The battle in the First. Battle. Aray battle oh. Battle. Sige, magsulat ta. Sige. Patay ko. Kinsay bahog ilog. Bahog ilog. Patay ng bahong ilog. Okay. Dili na ka mo pa ikili ko. Galing. Batasan all Kinsay Ngayon. Kinsay bahog tiil. Yay kansiila. Lol. Bukod din. Hi guys! Karon ikaduha na mo ni nga challenge og naami sa balay nilang Bob sa ilang mansion diri sa Ubos. So nami sa Balayong City. And then ang mga ikaduha nga challenge kay Spin the Battle. Abangan ninyo ang mga magkauling nga nawong og mo lang na. Kung gisay ka, ba na nga biro? Wala si Easy. Dapat tayo doon. Yeah. Wala. Basta abangan ninyo. Bye-bye. Kailangan din sa klabas oh. Dito. Tawa. Uy. Agdoy, gusto Wala na mo. So, inatuon lang. So, una na. Ano? Tindog mo ko. Sir, ako si Marcel. Habol ako. Awasil. Mo lang. Kinsay pala igit. Dili man din na di boy. Kasi kasi naman mangutana. Kasi na ko glapas. Hape. Sige sa ko bokton. Kasi ako. Uy, sir. Kinsay lingin og naong. Kinsay lingin og naong. Oy, dili ko. No. Oh, di ba dili na daw. Tugan tinaon. Kinsay patot sa grupo. Uy. Putong sis. A few moments later. Karon magsugod na ka. Let's start spin the battle. Spin the battle. Kita ba ni? Sungkod. The battle in the First. Battle. Aray battle oh. Batol. Yeah, siksiya kamot isuini. Sige, magsulat ta. Sige. Patay ko. Kinsay bahog ilog. Bahog ilog. Patay ng bahong ilog. Dili na ka mo pa ikili ko. Kinsay bahog tiil. Yay kansiila. Lol. Bukod din. Tikoson. Malayo na nakupot tikoson. Oh no. Kinsay dagog bagtak. Patay na ne. Wala pa kuha. Ang sa mga an. Wala pa. Ya isu ini ya garu ya isu ini ya garu. Ano ka ba na siya? Hoy ayak ko ni. Ayaw pa. Ano ka ma? Tao ba ka din? Tao ba ka din? Patay. Ako bilo iguro kaya. Ayaw yan ito. Kita ko na atrás. Tuyok. Itong driba, itong Mahiwagang Driba, sungkod. driba, istog driba. Di ka makita. Sa, tara naman. Kita oh. Mori. Mori. Hilaw. Mori. Tambar na barlo. Mahiwagang sungkod. Kinsay tudluan ni karon sunod. Kinsay butod og tiyan. Tuyok.
Luto nila. Luto. Ako di ay. Hindi sa maninyo ba? Batay na. Pagisan ba? Isa lang pagisan. Sa kinlan man ta. Di man ko butod. Wala na yan. Abot ba daw mga spin na battle ka din ang butod Sige sila. rin. 1, 2, 3. Pagluban mas niko. Ala. Si. Oh. Ko islog diri lapit ko. Ako aglawas dili. Tabang. Gamay na. Ako. Asa ta? Tama na. Dili lapit ako. Tama na daw. Wala pa ko napasasuwang. Isa lang ka pa. Ako. Isa lang kakamot ba? Ako si. Karon pa mama. Yedo. Dos na. Nawala na ka-cute, guys. Tama na pahit basta tinuod. Gani. Isa lang ka na ba? Di Sa largonit ako kayo. Ay, Wawa sige. tayo. Ayun, ako nga di boy. Isa dakog airport. Siya na ito. Kita ako kagtay. Ako airport. Inside dakog batis. Agoy ka. Agoy ako. Nagyapon. Naunay. Mali to, mali. Buton maday kadong. Mahiwagang sungkod. Iwaw ang botelya. Magic lang. Sige. Dali, di boy. Question. Inside akong kaon. Oh, sige nga, agawad. Sino malaki na dakula ay kaon? Ya, tumanggaw at ini. Sige, Esa to. Ang maganan, butangan bungot ha. Ang matuluan na naron. Wala bungot Kinsay pala utot sa grupo. Atay pala utot ron. Ang tabang. Oh, di makita sa video ba? Makita ba? Ito bang ngayon? Alot ka ba? Alam ba? Misteryo kabardo. Ando ka, dabe, isa. Preparation ba? Hindi magic lang. Mayo, dyan ako maduling bungot. ako na po diya. Magic lang. Hawa lang isang nay. Akong pahid ka ba? Laog sa grupo. Ganda nga ron. Hindi ako pahit. Galo, balik. Galo, hindi na yun. Kilo na kasi Madulsil. Make up na. Garoto. Niyo ka na ron. Ang pala auto to, nagbungot. Mura gid yan kuan mo. Bab pala. Ay ka bab. Tama no. Siyempre sige pa ako tutiyanan nila. Common pa. Salto ginado. Lahat ako din. Magic lang. Sige na yan. Dali na. Dami na kayo mo pa. Kisay butod sa grupo. Ay, ako nagigi. Okay. Spin the battle. Butod. Kusgaya. Eh, nabanggaw sa kuwan. Tikasanan. Nabanggaw. Ay, patunga. Ay, ka. Tama na. Kabalo. Ano pa kuan ba? Dili ba tabaw? Di. Dapat mato dire. Ayun na yun. Gani. Tikasanan niyo nabangga man to. Gani, nabanggaw kay Muhammad. Alain na oy. Di ba dito ba? Kinsay. Pandak sa grupo. Atay pandak ko. Ready, 1, 2, 3. Sige lagi ang kuwan. Tugan sa tinuod magic lang. Tugan. Mapagani. Musang pandak. Pandak na ikaw, di mo ko pandak. Uling mo ko no? Awal lang ba? Labutang nga. Awal lang labutang nga. Ay,
guys. Ako ka tayo. Ako ya, ako ya, be. Pwede uling. Isa na akong i-report. Isa lang pa nag-report. Yun na, sa grupo. Ano to, parang i-plane. Masangit si Mukoy. Parang i-plane. Agoy, kana, agoy, ako agoy. Sabay, tasan eh! Wala pa yung kuba. Wala pa ko kapahig. Oh, tinood. Isa, wala pa ko. Ikaw ba yan nakanan sa umilong? Wala pa ko. Ano nga rabawa to? Wala pa gani ko. Magic lang. Guys, dili man ko daw kung... Wala pa nga sila nabulit. Ilang ano yao. Gani. Nabulit ako. Nabulit ako. Nabulit na kami sila. Wapa nabulit akong mata. Ya, kita rin di mo okay ano yan ba? Guys, di na maglaro ako Lagi mo ako kapre. Kana. 15 kusog hilak O, kana. sa grupo. Wapag itubig sa baboron. Magic lang, magic lang. Palpak. Kisay mo ilak sa grupo. Kabab, si Bob na. Alin na diri oh, patong nga. Ay, Siya ako bukas ba? Diri ba oh, patong nga pa, wa para kita, di makita sa video. Uy, isa lang. Diri ba, diri oh. Ba? Patong nga anos-nos ba? Lagi oh. O dahil sa tayo, plaster sa ako. Wala basta. Okay. Oh, pinabla. Oh, gi-apil mo na akong ulo. Bulita, ikaw panik. Pa ito magyong nang ba? Astang ilong. Di ako Dili be. napit ya. Uy, ikaw na kayo, guys. Hot na kayo, So, muna me. tong challenge. Thank you so much. Sa pagtanaw. Kay katula kayo mong namong guys. Kapila siguro sa bilang. Picture sa, Picture sa body boy. Itumos ako, ay. Kaisa na ko for one time ang food bay. Limpyo mo na mong nang ayaw na, Sil. Ayoko na dito. Gusto ko nang maulit. Ay, puta. Agoy, matan lang puti di oh. A little longer than a few minutes later. So, muna to na guys, katong spin the battle nga. Nakita ninyo ang mga nawong nga. Grabe ka uling. Isa lang ito ka. Ingon ako hawa na. Maraming mga patinawong mga agta. Sabi siya nga naman nakita yung o, nakahilang mas nami. Nakagas naming tubig ilabab. Cute na ko. Thank you sa sponsor sa tubig. Ya, buli